Mayong hapon ug salamat sa iyong pagsunod Cebu ug katibukang Central Visayas. Mao pa nagkulob sa inyo nga tanan diha sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Kapulisan sa Dakban sa Mandaue gipaubos sa kinalit nga drug test ato lang unta sa pagpahigayon sa accounting of personnel sa miaging Sabado. Gustong makasiguro ang opisyal sa Dakbayan nga limpyo ang kapulisan nga mopatuman sa hugot nga kampanya batok sa gidiling drugas. Kung ado na ba'y mga pulis nga tigamitan sa gidiling drogas, masayran karong semana sa pagpagawas na unya sa resulta sa maong drug test. Ani ang report ni Chona Carion. Gipatawag ang mga pulis alang unta sa accounting of personnel apan miabot ang mga sakop sa Regional Crime Laboratory aron mopahigayon og drug test sa mga pulis nga nadestino sa Mandaue City Police Office Headquarters, Station 1 ug Station 2. Moabot sa 200 ka mga pulis ang na-drug test ni adtong Sabado nga gipangunahan mismo ni Senior Superintendent Julian Intoma, ang officer in charge sa MCPO. Mato ni Intoma nga tipik kini sa padayong paglimpyo sa hanay sa kapulisan. Iyang gidugang nga mas maayo ng limpyo ang mga pulis sa illegal nga drogas samtang magpatuman usab sila sa sub-sub nga kampanya batok sa illegal nga drogas. Continuous mo ko atong internal cleansing, maski og konta. Sige tuloy-tuloy atong nabawaan ron atong mga sakop, continuous ato sa operation against illegal drugs. Pero ato sang ikuan sila nga may moral fiber nga atong pulis nga sa patuman sa mga balaod. Sudning semanaha, gitakdang ipagawas sa Regional Crime Laboratory ang resulta sa gipahigayong surprise drug test. Kung na yung positive, automatic na ato na siyang kasuhan, then atong ipa-confirm agad kay tantamang to dismissal talaga. Dili na may gusto na doon na paghihapoy mo gamit. Chona Carion, Balitang Bisdak.